So atong unahon guys kay ang lamas atong sliceon. Ay. Tuyo, kung kagamay. Dayon, isunod na to ang ahos. Usa mo ka dyan? Lagi. Ay, sabi dyan, gamay kayo na dyan. Dayon, atong sliceon, ang atong tao nga, murag hapit mo saksako. Ay, bugal-bugala dyan. Murag ginibungas atong tao. Kuha siya guys, kanang fresh from the garden. Wow. May na lang na buwak-buwak. Dinghod pa man. Ako. Yapay usla. Mas hindi ito siya kulo. Oh, yes lang. Ha? Iban itlogan ang nagtanong. Dayon guys, isunod na to ang prito. So, slice. Kau ka dyan? Ano dito dyan? Oh. Kakita na dyan? So, kuha siya kanang barilis. Morning kuan kanang utan sa probinsya ba? Bisag daog. Ha? Nawala. Kapag hindi mo itanong di ako, pinang dinig bote. Bahin ta na. Kaya mo na nagitanaw? Wapo eh. Kapitan. Wala na yuta. Ano ba nito eh? Kuhan man na kanang snake plant. Ano na eh? Oh. Gamot raman na ang kuhan. Tara guys. Mugamot raman na. Kani. Ano na putol di ay ni. Mugamot ra lagi na. Mao man na iyahang gikuan. Mabuhi ka ito. Ato isunod ang taw. Pabuton na to na mubukuan. Maluto. Kay di na to ilargo ang agbati ug ang kamunggay kay mulata. So guys, ito ang punan og asin kay murag tabang ra. Dayon ato nang ilunod ang
agbati. Sunod guys, kay ang kamunggay. Ini mo man na. So guys, naluto na o sagol ang pinirito. Lami kay ang sabaw ipare sa bahaw nga kanon. Lami sardinas. Senyorita pa jud nga brand. Og diri lang sa ako to guys. Salamat sa pagtan-aw. Please subscribe, like and share to your friends. Yeah, click the bell icon para ma-update mo sa next video nako.